matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 16 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita karong orasa. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita. Mga namuhi og baboy giabisuhan nga ipatuman ang istriktong biosecurity measures. Medical Rotunda Park hapit na mahuman. Mga bag-ong kon mga bag nga gihimo sa Abakagi Pasigarbo sa Native Fabric Designing sa Tibet Industry Week. Sa kauluhan, DICT nagpagawas og advisory warning batok sa mga unverified independent tower companies. Maharlika Investment Corporation pagasugnang mag-invest dili pa matapos ang kasamtangang tuig. Test run sa rehistro nga Social Registry Data Authentication System sa DSWD gipatuman sa ahensya. Warrant of arrest gikan sa International Criminal Court kalabot sa drug war sa nakalabay nga Duterte administration, posibleng ipagawas sa bulan sa Setyembre. Balita sa gawas sa nasod, 32 ka mga katawan sa Somalia namatay tungod sa suicide bombing o pagpangatake. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Christian Marriage Act sa Pakistan giusab sa gobyerno. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balag kasulatan pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, walay kaso sa African Swine Flu dinhi sa Iligan. Sumala pa ni Dr. Dalia Valera, ang City Veterinarian. Kini taliwala sa mga kaso sa African Swine Fever sa ubang mga lungsod. Nagpabiling yellow zone ang Iligan o walay na matikdang African Swine Fever apan gikonsiderang anaa paghapon kini sa taas nga risgo. Dugang pa ni Dr. Valera, adunay checkpoint sa NEC o Barangay Buruon aron nga masusi ang mga baboy nga isulod sa syudad. Istrikto ang Iligan sa pagpasulod og mga baboy o mga gikan sa nagkalain-laing mga dapit. Giawahagan ini ang publiko nga musumbong kung adunay masayran nga mopalusot og karne o kaha baboy o mga produktong hinimo sa karne niini nga dili moagi sa inspeksyon. Adunay biosecurity officer sa mga barangay nga nagatabang og monitor sa mga baboy. Wala gidili sa City Vet ang pagpamuhi og baboy apan giawhag ang pagsunod sa istriktong biosecurity measures sa slaughterhouse. Magpaihaw og baboy, dili magpakaon og lamaw, dili mo palit og mga baboy nga galuyan na, dili mo pataka og palit og karne nga ipaambit sa mga silingan. 95% na sa konstruksyon sa Medical Rotunda Park sa Barangay Palao ang nahumana. Sumala pa ni Engineer Ervin na sumagang sa IOS Construction, gipaabot na lang nila sa ang fountain nga itaod sa tunga-tunga bahin sa park. Gisugdan na usab ang landscaping sa proyekto kung asa gitanom ang Bermuda grass. Giandam na usab ang plant box sa parking area
o plastaran sa dugang mga tanom. Nainstalar na usab ang mga solar lights sa palibot sa park busa hayag na kini sa panahon sa kagabion. Aduna electrical room sa park kung asa ibutang ang mga control switch. Sumala pa ni Engineer Sumagang, gisunod nila ang disenyo sa park nga gihimo sa United Architects of the Philippines. Katapusan ning bulan sa Agosto mahuman na ang proyekto o gikatagdang itugyan sa lokal nga kagamhanan sa Iligan sa unang semana sa Setyembre ning tuiga. Gi-display ang mga abaka bags nga hinimo sa mga mi-graduate o scholar sa Technical Educational Skills and Development Authority TISDA sa Dressmaking National Certificate 2. Kini atol sa Tibet Industry Week sa Iligan. Kon competition kini agig suporta sa abaka production level 2 sa Iligan City. Sumala pa ni Technical Education Skills Development Authority Provincial Director Noraya Akas, gitahi sa mga partisipante sa abaka cloth ang mahimong mga bag. Nahimong mananaog si Glenn Mabano nga usa ka scholar ni Mayor Freddy Xiao. Trainer nini si Johanna Sarasara. Sumala pa ni Akas kauban sa TISDA ang City Agriculturist Office LGU Iligan sa pagtanom og abaka sa 10.6 ka ektarya nga luna luyo nga bahin sa TISDA Regional Training Center sa Barangay Ditukalan. Dugang kining abaka production sa mga gitanom sa mga mag-uma sa mga bukirang bahin sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, nagpagawas ang DICT og advisory warning batok sa unverified independent tower companies. Sumalabak kang DICT Undersecretary Jeffrey Ayandi, kining naaso yung kompanya ang dili konektado sa ilang opisina og dili usab sakop sa Philippine government. Gisulti sa DICT nga nakadawat kini og impormasyon nga daghang unverified independent tower companies ang nangayo og impormasyon og nagsugyot nga mopalit og mga bakanting konkabtangan isip mga site alang sa mga cellular tower nga nagpaila isip third telecommunity tower sa Pilipinas. Gitambagan sa ahensa ang publiko nga magmatngon og mamahimong mabinantayon sa paghupot og mga sensitibong impormasyon samtang gisiguro usab sa DICT nga gilayon nila nga ipahigayon ang investigasyon sa nasong isyu. Mahimo usab nga motumbok kon matumbok sa publiko ang registered independent tower companies sa ilahang website. Pagasugda na sa Maharlika Investment Corporation ang pag-invest niini sa dili pa matapos ang kasamtangang tuig. Kini ang gikumpirmar ni Department of Finance Secretary Ralph Recto kagahapon adlaw dungan sa gipahigayong briefing sa Development Budget Coordination Committee. Sumalabak ang Recto sa pagkakaroon gikinahanglan na nga matumbok una sa Maharlika Investment Corporation ang pagabutangan nila sa investment. Susama sumala pa niya sa ubang mga startup o nagsugod pa lang nga mga gagmay o mga dagkong kompanya. Moabot pa lamang sa 7 ka bulan ang operasyon sa Maharlika Investment Corporation sugod dihang gimugna kini. Gikataho usab sa kalihim nga kompleto karon ang board sa MIC nga gimugna sa nakalain-laing nga bangko sa gobyerno, DOF o mga private sector. Samtang luyo nini haka-haka nga adunay nakagahing 2025 nga national budget sa Maharlika Fund. Gipatinaw sa kalihim nga wala kini kamatuoran. Malampuson nga gipahigayon sa Department of Social Welfare and Development National Household Targeting Office ang SETRAN alang sa e-rehistro. Kini mao ang usa ka dynamic social registry alang sa mga potential beneficiaries sa DSWD. Sa usa ka pahayag, gisulti ni DSWD NHTO Director Jimmy Francis Siok Disikan, tumong sa mga programa nga mapakusgan ang social protection system sa Pilipinas. Sumala pa sa ahensya, gisugdan ang dynamic social registry sa nasing programa sa mga munisipalidad nga sakop sa Patiros, Metro Manila, Cordova sa Cebu,
og sa Floreblanca, Pampanga. Kini nagsugod sa Hulyo 1 hangtod sa 31 kasamtangang tuig. Sa unang phase programa nakatutok kini sa self-service registration og information authentication sa mga buntis og nagpatutoy nga mga inahan gikan sa natumbok nga pilot testing site. Dungan sa initial run, malampuson nga na-deploy ang mga web portal sa mga pilot site. Kini ang kabahin paghapon sa pagpaningkamot sa gobyerno sa digital transformation o modernization sa mga proseso sa kagamhanan. Posibleng i-issue ang warrant of arrest gikan sa International Criminal Court sa Setyembre sumala pa kang retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Gitumbok sa kanhi maestrado ang investigasyon sa International Criminal Court kalabot sa war on drugs sa nakalabay nga Duterte administration. Sa usa ka interview gisulti sa kanhi maestrado nga wa sa iyang kon base sa iya ang pagbanabana hapit na ang adlaw sa panagkumbati tungod base sa iya ang mga nadungog mag-issue na og arrest warrant sa mosunod nga mga bulan. Dugang panini nga ang investigasyon sa International Criminal Court prosecutor sa brutal nga kampanya kontra illegal nga droga nga miabot na sa mahinungdanong punto. Wala usab gihiskutan ni Carpio ang iyang tinubdan kalabot sa posibleng pag-isyo sa ICC og arrest warrant. Mainumduman nga nahaunang gipalutaw ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV nga nakasiguro kining mapagawas na ang arrest warrant karong tuiga. Ang kanhi Senador mao ang isa sa mga nagpasaka og reklamo sa International Criminal Court kalabot sa drug war killing sa nasod ilanom sa niaging administrasyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpahayag og kaandam ang Danish drug maker nga Bavarian Nordic batok sa monkeypox. Sumala pa sa kompanya nga kaya nilang mugama og 10 milyon ka mga bakuna pag-abot sa 2025. Gibutyag ni Rolf Sorensen, ang Vice President sa kompanya nga pagkakarong tuiga, aduna na sila'y 2 ka milyon ka mga doses alang sa nasong virus. Nagulat na lamang sila sa mga orders gikan sa mga nasod nga nanginahanglan og bakuna sa dili pa mo gama og minilyong ihap. Mahinungdanon kon mahinumduma gideklara sa World Health Organization ang monkeypox isip global public health emergency tungod sa pagkuyanap sa kaso niini sa Africa. Dugang balita sa gawas sa nasod, ana sa 32 ka mga katawhan ang namatay samtang 63 ka mga katawhan usab ang nasamdan sa Mugas Disyo sa nasod sa Somalia tungod sa usa ka suicide bomber. Sumala pa sa kapulisan ang pagpangatake ngadto sa mga katawhan, nahitabo human ang suicide bombing. Dugang pa gitarget sa mga terorista ang mga katawhan, security officials, negosyante o uban pa. Ang nasong pagpangatake giangkon sa teroristang grupong Al-Shabaab nga maoy ilahang kalihukan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipirmahan sa gobyerno sa nasod sa Pakistan ang kabag-uhan sa Christian Marriage Act of 1872. Diin giilisdan ang age of consent ngadto sa mga kabatanunan nga makasal. Sa naasong kabag-uhan, ana sa 18 ang minimum age. Diin angay nga pakaslan ang mga Kristohanong lalaki o babae. Makatabang ang naasong balaod aron mahatagan og proteksyon ang mga Kristohanon nga kabatanunan batok sa forced conversion o child marriage. Apan gituan sa mga Kristohanon nga maghimo gihapon og pamaagi ang ubang mga katawhan aron nga dili masunod ang naasoyng balaod. Sa kasamtangan, walay isa sa kasaysayan sa Pakistan nga napriso o nabilanggo tungod sa kasong forced conversion. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat. Ang Batanes o Babuyan Islands ang makasinati og manag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan epekto sa hanging habagat. Samtang ang Metro Manila, Visayas ug inguman din sa Mindanao ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pagulan-ulan ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan
Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:42 ug mosapon niya sa alas 6:18 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat ug moingon. Maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.